Noy, nagawa ita? Sige pala. Okay, nagawa ita? 1, 2, 3. Badin ka makato, maano ka to sa inyo balay. Noy, ang bang kasagwa, ma-understinggam ta? Tapos pagtapos sa understinggam, taksi ta dayon, tapos ma-lanes, kag ano pag man, mapiko ta guroy. Ay, pulahan ay. Agoy. Pibag ka? Pulaan ay. Ugoy.